What is up mga katibon? In today's video, we are back here in the Queen City of the South, Cebu City. And today, mangaon kita sa grabe kasikat na linarang nga isda o pinauga nga adobo diri sa one of our favorites nga kananan sa may barangay Labangon, Cebu, ang Kuya Simos Larangan. So mo na to mga katibo, no? We're traveling now to Cebu and we are very excited for new beginnings. It's been a while since nakabalik mi diri sa Cebu kay nalingaw sad mi dito sa Bacolod og Iloilo. But now we are back. And in today's video, yung mga katibo, magbinisaya ta no para makasabot sad ang atong mga followers diri sa Cebu, no? And also, we have a big announcement. So please make sure to stay until the end of the video. Anyways, yari na ta diri sa Kuya Simos Larangan. And we are very excited nga makakaon na sad mi balik sang ila nga grabe kalami o grabe kasikat nga linara. And again, they are located on Katipunan Street sa Barangay Labangon, Cebu. And as per Google, ga-open na sila from 4 p.m. until 4 a.m. the next day. So muna ito mga katibo, no? We're finally here and mag-video-video sa Atakadiyot sang ilang inaluto diri nga linarang o tinuwa nga isda. And as you can see mga katibon, daghan jud ilang gibutang nga mga ano no, mga ingredients, daghan og kamatis, sibuyas dahon, luya, and for sure ang ilang mga secret ingredients para magpalami sang ilang sampa. Wow, for sure perte jud ni kalami ang atong food trip karong adlaw. Nya aside silang linarang, one of our favorites nga orderon diri sa Kuya Simos is ang ilang adobo. Wala sad ko kay bawo no nganong adobo ang tawag diri sa prito nga baboy kay sa Bacolod tawag ana kay either lechon kawali or giprito nga baboy, pero diri sa Cebu no for some reason ang ila gitawag ana kay adobo. So ato na lang tawagon sa adobo oi, ayaw na tag pag ano pagbuot og unsa pa, di bala. Anyway, sa wala da na kay bawo no, me and wifey stayed here in Cebu for about 3 years. Na trabaho mi diri before, I work here as a call center agent. Nya si wifey kay dito na trabaho sa Cebu Duk. And for our 3 years nga stay diri sa Cebu, no, ang Kuya Simos jud is isa jud ni sa among mga ginabalik-balikan and one of our favorites nga kananan diri sa Cebu City. And our go-to order here sa Kuya Simos, of course, is ang ilang linarang, di dyan na mawa. And then usahay mag-order sad mi sang ilang tinuwa if daghan mi og kwarta. Pero kung ting bits, mag-order lang mig adobo oy nga mga ilang mig sabaw, okay, libre ra mang sabaw dire. And then mga katibuan, aside si ilang linarang, naasad sila ano balbakwa og linat-an na baka. Pero in today's video ya mga katibuan, magstick kita no sa atong go-to nga orders dire, which is ang ilang linarang isda og tinuwa nga isda. Perfect jud na siya i-pair silang adobo nga baboy mga katibo, no. So imagine kanang rice nya imong sabawan sang perte kalami nga sabaw sa tinuwa or sa ilang ano linarang nya. Siyempre, adobo nga baboy nga perte ka crispy nya, butangan sang atong sausawa na naay kamatis, sili og kalamansi. Sas. Makaingon ra jud kag sas na. Wala jud kay bawo ko unsay akong isulti mga katibo, no. Pasensya na jud mo if kanang medyo trying hard ko magbinisaya. Kay to be honest, ganahan jud ko sa ano no, Bisaya nga language kay we are planning to stay here in Cebu for 1 to 2 years kay daghan mi og mga plans diri. Especially ang among buhaton nga page which is ang Bizdoc Stories by T-Bone Production. Pero later lang nato storyahan no kay mga unsa ta. So yari na. Ma first bite na ta mga katibo, no, and ang atong first bite is ang ilang linarang isda. Magkuatang meat sang ilang isda, butangan og kamatis nya sabaw, kagyari na. Abi ma first bite na ta be. Wow. Makaingon jud kag sas. Unsa ba? Na. Tudloin nyo ko mga katibon be kung unsay ginasulti ninyo if ganahan jud mo sinyong gikaon. Pero for the meantime, mga unsa ta sa ilang adobo nga grabe ka crispy nya atong paliguan sang atong sausawan nga naay kamatis, sili og kanang kalamansi. Wow. Perti jud ka crispy mga katibo, no. And again, makaingong jud kag sas na. Perteng lami ah. Pero sa tinuod lang mga katibon, grabe jud sa kalami. Kay ang combination sang saltiness ang ilang pork adobo nya, ang sourness ang ilang kamatis og kalamansi, apilan sang tuyo og suka, perfect combination jud mga katibon. As in, you should try kay di jud ka mamahay or mumahay. Ano ba? Mumahay.
or you won't regret it. So if ever naamo diri sa Cebu, no, or wala pa mo kakaon diri sa Kuya Simos, I would really 100% recommend nga matry ka mo diri kay lami jud kaayong ilang ano ilang linarang isda nya. Suwaya ninyo kanang ang ano ang adobo na baboy. But if ever di pa mo kanang ready sa linarang isda, no, suwaya na ninyo kanang tinuwa kay murag pareha lang ng tinuwa dito sa, let's say, if taga Bacolod ka or if taga Manila or anywhere in the Philippines, ang ilang tinola diri murag kanang tinola rasad sa inyuha. Sus, naka-survive kog Binisaya sa Osaka vlog da. Anyway, so mo na to mga katibo, no, ni mata na sad tagutom. So nag-search na sad may kung asa may mag-food trip, og nakita ni namo na ang Osaka restaurant nga located sa may Cube Food Hub, Talisay City, Cebu, ang Baklays Larangan and Kandingan. If wala pa mo kaari og di mo katuod if asa ni ang Cube Food Hub diri sa Talisay City, Cebu, all you have to do is to search Yasco Motor Parts Corporation sa imong Google Maps. Okay? Naaragon na siya sa ano, sa Atbang. So if padong kag Minglanilia, ang Cube Food Hub is naa sa right side. So kung sa imong Google Maps, dool na ka sa Yasco, hinay-hinay na lang adaan kay makita rasad na nimo ang Cube Food Hub. Anyway, siya rin na ta sa Baklays, Larangan, Kandingan at iba pa. And we are very excited na jud mga katibo, no, nga mga undiri kay daghan jud mi na dunggan nga good reviews, especially sa ilang kanding og larang diri. So mao na to, niabot mi diri mga around 10:30 in the morning. So na timingan sad nato nga bag-ura jud luto ilang balbakwa mga katibo, no. Sus, perting lami at anawon, no. Nan. Na. Wala jud kay plano mga un og balbakwa unta karong adlawa, pero murag makakaon kog balbakwa da. Ang among original plan is just to order sa ilang ano, kaldereta nga kanding, and then tuna pa nga. We ordered their tuna pa nga online in advance kay ganahan mi magkaon sang ilang XL. Ang tuna pa nga nilang available every day is only medium size. So if ganahan mo mag-order sa ilang XL na tuna pa nga, just message them in advance. So aside sa ilang specialty na kaldereta nga kanding og linarang mga katibon, nasad sila stingray, baklay, giniling, nya, beef tapa, humba, sweet and sour fish, og sinugba na baboy. So dagan-dagan sa din yung mga options diri if mangaon mo sa Baklays, Larangan and Kandingan. So syempre, nag-order sa ta sa ilang ano, no, kanding kay maudyo na yung rason nga no ni Arita diri. And aside sa kaldereta, we also ordered ang ilahang perte kadako og kalami na puchero. And believe it or not mga katibon, ang ilahang puchero diri is only for 280 pesos. So sulit na jud sa kaayo, no, kay grabe na jud kadako ang unod. And speaking of dako, awa ang ilang XL na tuna pangaho. Sas. And syempre, naka-order jud ta sang balbakwa. Wa jud nako napigilan ang akong sarili nga mag-order. Gitagalog na nako, uy, kay wa ko kay bo kung unsay Bisaya sang refrain or pigil. Anyways, hapit na ta mag first bite mga katibo, no, and awang ilang balbakwa ho. Perting humuka. Pero before ta mag first bite, magbuhat sa ta sang atong sausawan. So nasay sibuyas, kamatis, toyo og suka, og syempre ang ilang sili para naisipa ba. Og yari na, paliguan sa nato ang atong balbakwa sa atong sausawa, no, para musamot ang kalami. Kag yari na, ma first bite na ta mga katibo, no. Abi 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 abi. Abi abi. Wow. Melts in your mouth, og grabe kalami ang ilahang balbakwa dere. Makaingunjog kag sas. Na nganong karon ra ko nakasuway ani, especially, no, if butangan nimo og kanang ano ang lamas ang ilang balbakwa pare ani, ho. As in lami jud siya mga katibo, no. And if wala pa mo ka try dere, you should definitely try it kay for sure dili jud mo magmahay, especially ning ilahang ano, ho, ilahang kaldereta nga kanding. Unang tingin pa lang perte nang humuka. Wow, perfect jud kaayo ang sweetness, ang saltiness, ang flavors ang vegetables like carrots, sabana saging, patatas, imuha jud masaburan tanan. As in, grabe kalami. And speaking of grabe kalami,
kininasad ang ilang perteng dakoa XL na tuna pa nga. So si wifey nasad ang mo first bite ani no kay taod-taod nasad mi wala kakaon ani. Ang last na mo nakakaon sang tuna pa nga XL sad to, pero dito to sa Dumaguete, pero kini murag lahi ni siya klase na XL, murag tatay ni siya sang XL na tuna pa nga kay perte jud siyang dakoa as in. Nakuratan gani ko pag first nako nakita katong ilang XL na ano na tuna pa nga, pero in fairness nakaingon jud si wifey nga lami daw kaayo, fresh lami og intsakto jud ang pagkaluto nya. Diri na sad ta sa ilang another bestseller ang ilahang linarang na isda, and ang among gi-order kay ang ilahang maya-maya na isda kay ingon sila na lami daw na kaayo nya, humuksad. So si wifey na sad ang mag first bite ani be. Yeah, butang sa on top of rice. Yeah, sabaw. Kagyarin na. Ma second bite na sad si wifey be. Tanawa na to iyang ano. Nakuratan sad siya kung unsa daw kalami ang ilang ano diri, linarang. Siyempre, kay dinhi sa baklais, maudyo na yung ilahang ano, specialty. Ang ilahang kaldereta na kanding o linarang na isda. So ako na sad mga katimo no. O suwayan na to ni ang ilahang grabe kahumok na puchero na ay gamay nga taba o daghan na unod. Wow. Perfect jud mga katipon. Grabe jud kalami. To be honest, ang first jud nako na naganahan na sabaw diri sa Cebu kay ang puchero jud. Kay naa siya similarity sa ano sa puchero dito sa Bacolod or sa Tibuok na Pilipinas. Kay ang uban na sabaw diri sa ano sa Cebu, if dili ka ready, murag makuratan ka. Kay it's not the usual na flavors ang sabaw. Especially if gikan ka Bacolod. Kay ang among mga sabaw dito, ganahan mi sa mga aslom or sour taste. So, maunay rason na ay batuan o kanang mga sinigang uso dyan na kayo dito sa Bacolod. Pero diri Cebu, murag usahay ra ka makakita og mga ano, mga sinigang klase na luto. Pero it goes both ways bansad no. Kaya naasad ko yung mga kaila na Bisaya, lutuan ko sila sang among specialty dito nga ano nga KBL or Kadios baboy langka. Dili sila ganahan, too much sourness daw ingon sila. Pero sa amua, perte na to ka perfect. Especially bahaw ang partner na rice. Sas. Na makaingon jud ka og mia oy. Anyways mga katibon, ang baklais, larangan and kandingan is also available through Maxim. So if ganahan mo mag-order and magpa-deliver sa inyong balay, pwede sad mo mag-order through Maxim no. Or you can message them on their Facebook page, Baklais, Larangan and Kandingan at iba pa. If wala pa mo ka sa Widery, suwayin nyo na. Okay, for sure maganahan jud mo and mubalik-balik diri sa ilaha. Kay daghan jud kamo og pilian diri nga mga sudan, kanding, puchero and many more mga katibon. So mao na to mga katibon no, karong adlawa sinugba na sad nga baboy og isda ang atong kaunon para lahi na sad. Kay for the past 2 days nagsigretag kaon mga fried chicken, ginabot, lumpia, adobo no baboy and many more. Pero karong adlawa, drita mga unho sa grabe kasikat o legendary na Part Ibel, Tinola. Located na sila mga katibo, no? Dool Rajod sa SM City, Cebu. Anyway, siya rin natin mga katibo, no? And mutan out na rin sa ilang mga giluto, ho? Kagkining mga isda, mga katibo, mamsa ni siya or blue marlin. Pero naasad sila yung mga uba na isda, pero di ko sure kung unsay pangay. Kini, sure jog ko ani nga gisugba ni nga baboy nya belly part pa jud ang pinakapaborito jud nako sa tanan. Kagaran ni mga katibo no, ni daghan ang ilang iluto dire kay ni daghan na sad ang tawo. Niabot mi diri mga around 10:30 siguro or 10:45 in the morning, pero grabe nakadaghan ang tawo. Kay nakita na mo sa Facebook mo open sila 7:30 in the morning. So if ganahan ka mukaon og isda sa imong breakfast, pwede jud kayo kay sayo pa man sila mo open. Nakita na ko sa Google, kining Part Ibel Tinola was actually established back in year 2000. So, it has been serving the Cebuanos DI for 23 years already. Pero what yung kukaybo, no? We stayed here in Cebu for a total of 4 years, pero wala yun may kasuway kaon diri. But thanks to Mark Queen's video and Kalami Cebu, na discover na mo ni ang Part Ibel Tinola.
And eventually, Chewy Show, gi-feature sa niya, no, si yung mga videos just probably a month ago. So, we're very excited, Jud, nga masawayan ni ang part Ebel Tinola. Anyways, aside sa ilang, ang grabe kasikat nga sinugba nga baboy o isda, naasad sila yung Tinola diri. And I think, maudyo na yung ilang special Tino kay naman silang pangan, part Ebel Tinola. And of course, ma-order sa taan ni, no, para masawayan na to tanan ang ilahang mga specialty diri. Mag-order on tako sang ulo sa isda, pero dako di ay kayo. So, sunod na lang if daghan naming mga undiri. And finally, mag-order ta og wifey's favorite ang lato. So, mo na to tanan namang gi-order. Nag-order mi og kanang sinugba nga baboy, sinugba nga mamsa or blue marlin. Nag-order mag-usa ka tinola o kining lato para ni wifey. Kay lami man kaayo ni ipare sa mga sinugba, no, ang lato, no. And of course, di dyan na malimta na itong sausawa, no. Sili, toyo o kalamansi. And yari na, niabot ng atong mga stars to our food trip session today ang atong grabe kadako na sinugba na blue marlin. Sas! Awa mga katipo, no. Grabe dyan na kalami. And meeting-meeting ang iyahang unod. Kag mauni atong i-first bite mga katibon ato sa tapaliguan sa atong sausawan, and syempre ipares na to sa atong rice. And yari na, abe mo dyan niya akong ipangita, no, kanang fresh simply o grabe kamiti nga flavors ang blue marlin. Ganahan ko kay asin ra dyan yung ilang ibutang, so masaburan dyan nimo ang flavors ang mamsa or ang blue marlin. And this time, ilahan na sa tinola atong suwayan. And ato'y butang sa on top of rice, butangan gamay na sabaw. And yari na, abe. Grabe dyan siya ka-perfect i-pair sa ilahang mainit-init nga rice. And again, simply na sad nga klase og tinola ang imong masaboran kay ang ilang isda, kamatis og asin. And finally, my personal favorite, ang sinugba nga baboy. Sas! Maudyo na akong pinaka-excited dan sa tanan, no? Wow. Grabe, Jod, kalami mga katibo, no? Makaingon, Jod, kag sas! Na! Wala na, Jod, may makapildi sa baboy, mga katibo, no? Basta baboy gani, lami, Jod, na sa kaayo. And kininasad, ang wifey's or kang wifey's favorite, ang lato. First time ko nakasuway aning lato kay katong ni Sher Gaumi back in 2021. Kanagana ilang ibutang sa ilang mga budol pipe, nanay kanang isda, baboy, manok, daghan na rice, nay mga mangga o kung unsa pa diya nya naa jud na ilato. Before di jud ko og sure if lami ba ang lato, pero nakita man ako si wifey nga nagsigig kaon, so ako sad gisuwayan. And ever since, if makakita mi og lato sa mga restaurant or kananan, mag-order jud mi oy kanang dili jud siya kanang pinaka-star sang handaan, no, pero lami jud siya if naa siya kanang murag sa sides ra ba kanang inughuman ang mga kaon gani. For example, sinugba nga baboy or sinugba nga isda, lami jud na i-pair ang lato diya kay makapakuha siya sumol sa flavor sa isda og baboy ba. So grabe jud na siya ka important, no. So if naa jud lato sa mga restaurant or mga kananan, suwayin ninyo kay for sure maganahan jud mo. Anyways, mabalik na diri sa atong gikaon mga katibo, no. And obviously, si wifey nag-enjoy jud siya. And syempre, ako sad. And of course, this place is highly recommended and a must try whenever you're gonna visit here in Cebu. So sa tanan akong mga kaila diya na wala pa naka-try diri sa Port Ebel Tinola, suwayin na ninyo. And then mga friends nako from Bacolod and Iloilo, if you're gonna visit Cebu, please make sure to stop over Port Ebel Tinola because you won't regret it. So mauna ito mga katibo, no, padong takaron sa Cordova, Cebu kay mga untaog linarang na bakasi. Kini nga kananan mga katibo was actually featured in Netflix Street Food Asia back in 2019. And grabe na dyan mi ka-excited nga masawayan ani kay daghan sad sa inyuha ang nirecommend nga ma-food trip mi nga rin. And daghan sad ko na dong gano nga lami dyan daw kaayo ang bakasi. So nakingonjog ko nga, abi ay tutag Cordova, Cebu para suwayan ang entoys bakasihan pe. Anyways, niabot na may diri mga katibo, no, and nakakita mi og gamay nga tindahan nga nibaligya og mga buhi nga bakasi, oh. Ang ilahang features mga katibo, no, kay murag snake jud kanang di siya appetizing tan-awon.
Pero nahanata din mga katibo no sa Entoy's Bakasihan. And grabe na dyan, may ka-excited no? Nga mo try ang ilahang grabe kasikat and Netflix worthy na linarang na bakasi. So mo na to no, niabot mo diri around 10:30 or 10:45 in the morning and medyo dagandagan ang mga tao na ginahinay na sila abot no. Okay? Usually daw, mga 12 noon ang pinaka-busy diri nga time. Pero around 11 a.m. pa lang kay jump pack na. So mo na to, aside ay sa bakasi nga linarang mga katibo no, daghansad sila yung mga sudan diri na ikinilaw nga isda, pansit, pasayan, mga nukos, lay-lay klase nga nukos nga luto, personal favorite na sinugbang nga baboy, o siyempre, kani, ang star sa ilahang kananan, ang linarang na bakasi. Ako, mo-order jud ko ani, pero si wifey, murag di pa siya ready, no, kay di siya ganahan sa nawong sang ano, siyang bakasi. So mag-order lang daw siya sa sinugbang nga nukos, o iyahang personal nga favorite na lato. Sa tinuda naira, ako sad nasabtan si wifey no kung unsa iya gibati kay nahadlok sad ko mo try at first. Pero okay, tungod na natedre, ato na lang suwayan para makaingon jud ta nakasuway sa ta sa bakasi ba. Kanang natay ihambog sa atong mga amigo nga nakasuway na ko ng feature sa Netflix kanang sa Cordova Cebu. Ah. So muna to mga katibo no, nag-order na kita sang linarang na bakasi niya kanang lato, may personal favorite na sinugbang nga baboy, wifey's favorite na sinugbang nukos, pasayan, o kanang pansit. Sas! Power na sa tatong food trip karong adlaw da. Especially kining pansit gisado o. Oh. Wala dyan ko'y unta plano nga mag-order ani. Pero daghan man sa mga niabot ng mga customer sigig order ani. So na kulbaan ko mahutdan. So nag-order na lang kong usa ka sir para masuwayan sa anak ko. Pero yari na, ma-first bite na ta mga katibo, no? And syempre, atong i-first bite, kinadyo ng ilang linarang na bakasi. Abi! Mm. Wow! In fairness mga katibo, no? Wala dyan ko ni-expect. Ganahan kayo ko sa flavor sa unod sa bakasi. Nara siya slimy nga texture, no? Pero overall, lami dyan siya. Ang sabaw, syempre, lami dyan. Kanang linarang dyan nga sabaw, diri sa Cebu. Nya, mag second bite na tabi na nai-rice og sabaw. Mm. Wow. Perfect jud sa mga katipo, no? Ang meat, ang rice, ang sabaw. Sas! Na! Awa, oh. Dili man kayo obvious, no? Nga ganahan jud ko. Murag lisod sa gamay kauno, no? Pero worth it sa kayo, mga katipo. And syempre, si wifey na sad. Kag ang iyang i-first bite jud is ang iyang personal favorite na lato. Kining lato no, kay di jud ko mapulaan kauna ni kay kanang iyang flavor, iyang natural nga flavor, grabe jud kalami. And speaking of grabe kalami, ang ano na sad, ang gisugba nga nukos ni wifey. Mm. Wow. Siyempre, di jud na mawala ang piyong-piyong ni wifey no, kay ganahan man siya. And speaking of ganahan, kini na atong pinakapaborito sa tanan, ang sinugba nga yobab. Nisamot pa jud ang kalami sang sinugba nga baboy kay nata duol sa dagat. Mao jud na no, mo times 2 or mo times 3 jud ang kalami sang sinugba nga baboy, especially kanang mga ligo ka. Sas, wa na times 100 na ang kalami. And speaking of kalami, ako nang gihilabtan ang sinugba nga nukos ni wifey. Oh. Mm. Masking unsa nga klase na luto sa lukos no, kay lami jud siya ipare sa kanon, especially kanang adobo na lukos na horot o pat ka rice, ana. Especially kanang pinauga-uga nga style. Na! Pero undang sa tag daydream, be, kayo mabalik na dri sa ato gikaon. So ako na ito gibarahan ang ano, no, ang ilang pansit nga perte kalami. Nga, dri na sad ta sa ilang lato, oh. Lami sad ang ingani nga style sa lato, no? Pero mas ganahan kong na ikamatis o sibuyas kay murag pinasalad ang dating, ba? And human na ito sa lato, ari na sad ta sa ilang pasaya, no? Abi! Mm. Wow! Ultimate seafood yun yung pasayan, no? Mas na makaingon ganit kang mga untag seafood na yun yung pasayan. And speaking of seafood, no? Muragi mingaw may kaon seafood, ha? Nga ng mga dagko yun nga pasayan, presko og dagko nga isda, nukos, alimango, og talaba. Sas! Kalami, ana, ay. Kay katong ni Puyo mo sa Iloilo, maudyo ito yung pinaka-specialty nila. Maskin asara ka mo adto sa Iloilo na adyo'y seafood nga restaurant, seafood og manukan. Maudyo na yung pinaka specialty sa Iloilo, no? Tanang mga pangalan sa restaurant dito kay, for example, no, E-Travel Seafood and Manukan. Nya,
For example, nasa T-Bone Seafood and Manukan. Tanang restaurant dito, seafood og manukan jud. Anyways, nahuman na may kaon diri sa Entoy's Bakasihan, mga katibo, no? And it is very well recommended. So kung muari mo sa Cebu, don't forget to visit Entoy's Bakasihan. So mauna to, mga katibo, no? Padong takaron sa usa naman ka newly discovered na kananan diri sa may barangay Guadalupe, Cebu City. And we are very excited jud na itry ang ini nga kananan because it was actually recommended by you guys. So nanata diri, no, sa Canto Crispy King Nupusan sa Guada. And it is located sa tapad ra jud sang Cebuana Luwelier. So niabot mi diri mga around 10:30, 10:45 in the morning, and as you can see, mga katibon, naa na jud daghan na jud mga tawo, no, nagpipila sa gawas. So nipila sa tano para makakaunta sa ilahang mga grabe ka trending nga mga pagkaon diri. So since niabot ta og early, natay chance nga makita ang ilahang pagluto-luto diri, oh. So ang first jud is ang ilahang chicharong bulaklak or ginabot. Kining ginabot, no, kay murag tanan nga lugar diri sa Cebu kay naa jud ginabot. Pareha sad sa Iloilo ba, bisag asa ra na italaba nya sa Bacolod na sad, bisag asa ra na igwapo og gwapa. Dibla. Anyways, mubalik ta diri sa ilang nga giluto nga ginabot, mga katibo, no, and nahuman na siya og hapkok. Gihapkok ra ni nila, mga katibo, kay kung mupalit ka sa ilahang ano diri, ilahang ginabot diri, ilang lutoon og balik. Pina second fry na style ba. So, grabe jud sa ka crispy og grabe ka lami. And speaking sa grabe ka crispy og lami, awa ilahang kinupusan, mga katibo, no? Oh, awa, oh. Sas. Grabe jud ni sa ka perfect ipares taod-taod sa ilang puso, no? And aside sa ilang kinupusan og ginabot, naasad sila ay adobo diri, fried chicken, nguyong og lumpia. So, grabe jud ka kompleto, no? So, if kapangita mo og mga pungko-pungko style na foods, this is a must try diri sa may barangay Guadalupe, Cebu City. So, yan rin ang mga katibon, nag-order na minos ang among mga ganahan kaunon diri. So, first jud, nag-order ta sa ilahang adobo na baboy. Nya nagkuha sa taglumpia, no? Nya fried chicken sad. Og syempre, mag-video-video sa tadiri while gahiwa-hiwa sila sa atong gi-order nga, ano, nga adobo na baboy. Kay mauman dyan akong ganahan, mag-video-video while gahiwa-hiwa ba or ga-chap-chap-chap-chap ba. Pareha aning ano ho, ilang chicharong bulaklak nga ilahang gi-second fry para grabe dyan siya ka-crispy og kalami ba. O, oh, crispy. Kaya rin na, niabot ng ato mga gi-order, mga katibo, no? So first jud, naadyod na yung sibuyas Mumbai na puti, no? Okay, mauna nga itong sausawang karong adlawa. And syempre, ni-order sa tas ang ilahang kinupusan. So nag-order mag-usa ka kinupusan, duwa ka adobo na baboy, usa ka fried chicken, tulo ka lumpia, og duwa ka chicharong bulaklak or ginabon. And yari na, mga katibon, naibuhat na ta sa atong sausawa, no? And syempre, naadyon na isili para naikik ba, naipower ang atong sausawan ba. Kagyarin na, mo first bite na kita, mga katibon. And syempre, adubo dyan na baboy ang atong unahon, no? Kay maudyo ng pinakalami sa tanan. Ari na ho, abe. Grabe dyan siya ka crispy, mga katibon, no? And juicy at the same time. Nya, lami yun siya ipare sa atong sausawa na naisibuas Mumbai na puti og sili na naasad og suka og tuyo. And our second bite is ang ilahang ginabot na grabe ka crispy, no? Nya, butangan atong sibuas Mumbai nga puti. Abi, suwayan tabi. Grabe dyan siya ka crispy, mga katibo, no? And to be honest with you, this is one of the best na chicharong bulaklak na nasuwayan nako. Siguro kay fresh o kanang dili baga ang breadings nga gibutang ba. So murag purely ra jud siya nga chicharong bulaklak. So si wifey na sad be kay kaniha pa ni siyang sigig tan-aw nako kag iyang isuwayan first is ilahang adobo nga baboy sad. Kay inigabot na mo ganiha diri sa Canto Crispy, mao jud na among nakita ang ilahang adobo na baboy. Guapa kayo, nya golden brown, nya grabe pa jud ka crispy tan-awon. So naglaway mi ato, pero ang ilahang chicharong bulaklak diri, lami sa diay. Especially, imo siya ipare sa sausawa na naisibuyas Mumbai na puti. Grabe, makompliment yun siya, no? Kay ang sibuyas Mumbai na puti, kay murag mo tamis-tamis man, niya ipare mo siya sa saltiness sa chicharong bulaklak. Sas! Na! Makaingon jud ka og miaui. Again, shout out that ni Bike King, no, basing maka naay mo ka tag ni Bike King ba, ing na siya nga lodi siya namo ni wifey. Anyway,
speaking sang miaoy ang ilahang ano dere kinupusan lamisad kaayo mga katibo no. Nya perfect jud sa kaayo i-pair sa ilahang puso. And to tell you honestly mga katibo, this is actually our first time na makatry sang kinupusan. We lived in Cebu for a total of 4 years. First time pa lang mi nakatry sang kinupusan. And we enjoyed it since lami kayo ang kinupusan diri sa Canto Crispy. And another food na wala pa namo na try no is ang tuslob buwa. So mga katibon ba sinaamoy na hibaw-an na lami og authentic na tuslob buwa diri sa Cebu. Please comment sa among comment section no ang ilahang restaurant name or ang place para amo i-visit very very soon para makasuway sad mi sang tuslob buwa no kay usa sad na sa ganahan namo i-try. So, mauro to mga katibo na if wala pa mo kakaon diri sa Canto Crispy sa may Guadalupe, you should try it kay dili jud mo magmahay. And I would recommend to try ang ilahang ginabot o kinupusan. So, mauro to mga katibo no, karong adlawa padaong mi sa grabe kasikat and well recommended na kananan diri sa Cebu ang Matias Barbecue. And they are located at AS Fortuna Street, Mandaue City. Kini nga kanana no kay dugay na jud mi nagplan ani magkaon diri ni wifey, pero for some reason ever since nagpuyo mi diri sa Cebu wala jud mi kasuway, and finally karong adlaw makasuway na jud mi. Anyways, niabot na mi diri mga katibo no, and as you can see grabe na jud kadaghan ang tao diri. Niabot mi siguro mga around 11:15 in the morning, pero daghan na jud og tao. Oy, may ragani kay nakakita pa mi og bakante na lamisa. So mo na to. In today's video, ang atong budget kay 500 peso ra. And tanaw na to kung unsay mapalit na to sa ing ana na budget no. And while nga nangita ta diri sa atong kananon, mag-video-video sa ta diri sa ilagi barbecue na sila mga chorizo, pork barbecue, paa, pecho, atay, batikon, and many more. Pero karong adlaw mga katibo no, magpalit lata sa atong mga favorites. First jod, siyempre ang chorizo di Cebu, di jud na mawa. Nya since taga-Bacolod ta, magpalit ta og ano kanang chicken and asal nya paara na part nya magpalit sad ta sang ilahang pork barbecue diri no kay murag mao ning pinakasikat diri sa ano sa Matias Barbecue. Wala na mi gani ka order sa ilang ano liampo, pero sure jud ko nga grabe jud din siguro kalami no, pero wala naman nadala sa budget. So moro to ato gi-order sa, pero for sure sunod mo order jud mi ato sa ilang liampo no kay murag lami kay ito tanan. And speaking sa lami kayo stanan, mobalhin tabi kay murag gigutom na ko sigig video-video dito sa ilang barbecue place. And dito na balhin no sa ilang puso area na sad kining puso sa tinud-an naira, wala jud ko kay buo nga dili jud din siya dapat di ay dugmukon. But since nagbuhat-buhat man mi og video, kay buo na ko ron. So salamat jud sa tanan nga ni comment. So mo na to, aside sa ilang mga barbecue diri, nasad sila dugo-dugo og ang ilang grabe kasikat na balbakwa. Na ako'y nakita sa isa ka Facebook post nga nangutana kung asa daw ang pinakalami nga balbakwa diri sa Cebu. Daghan jud ang nitag na ang balbakwa daw sang Matias maunang pinakalami sa tanan. Wow, grabe. So pagkita to nako sa post, nakaingon jud ko nga, abi. So ayan sad nato ang balbakwa sa Matias be. Anyways, niabot ng atong mga gi-order mga katibo no, and ni-order sa tadi ay sang ilahang Dorian Shake og avocado shake. And ang shake judi ay ang pinakadakong minus sa atong 500 pesos nga budget no. Pero okay ra, kay lami man jud daw kaayo ang ilang shake dire. So yari na mga katibon mo, first bite na tano and atong suwayan ang ilang balbakwa be. Wow. Lahi lang siya nga color sa ubang balbakwa, pero lami sad siya in fairness no. And syempre, ato na ablihan ang atong puso. And again, dili siya nato dugmukon kay basin kasabaan na sa tasatang comment section ba. And yari na mga katibon, kaning mauna jud ning official first bite no, kag chorizo ang atong first jud nga suwayan dere. Abi. As always, lami jud ang chorizo di Cebu no, especially kanang giasal lahi jud. And of course, suwayan sad nato ang ilang grabe kasikat na pork barbecue ato sa paliguan sa atong sawsawa no. And of course, grabe jo kalami no. Basta pork gani, nya barbecue, sas. Nya ang gipaliguan sang atong sawsawan na. Wa na, champion na kayo. And speaking of champion, si wifey na sanang masuway sang ilahang ano, chicken in a sal, paa na part. Another bite be.
lami jud kaayo. Okay, nakapiyong-piyong man si wifey. Once magpiyong-piyong na gani si wifey, lami jud na kaayo sa pagkaon niya para mo samot ang kalami, isaw-saw sa atong gibuhat nga sawsawa, no? Mm. Wow. Murag lami jud na kaayo sa ilang chicken ni nasal, oh. Suwayan sa nato taod-taod, be. Pero ari sa ta sa balbakwa, no? Kay lami jud ning balbakwa basta ginulan. Abi-abi, another bite sa balbakwa, be. Grabe jud ka homok katong ano no, katong panit sa baka no, kay matunaw jud si imong baba nya ato parisan sa puso, makaingon ra jud kag perfect. And another one be on top of puso be, abi abi sas kasabot na ko nga no, grabe jud kasikat ang Matias Barbecue diri sa Cebu no, kay so far lami jud tanan ang ilahang mga pagkaon diri. And in fairness sa ilahang chicken inasal no, chicken inasal na paa nga part, lami jud siya. Well marinated, intacto ang pagluto, and one of the best diri sa Cebu. And speaking of one of the best, ang ilahang durian shake diri mga katibon is for sure a must try. Not too sweet, and masaboran jud nimo ang durian nga flavor. And to be honest, I really enjoy that durian shake. So far, mao jud yung pinakalami na nasuwayan ako diri sa Cebu. And sa tanang mga durian lovers diya, if duol ra mo diri sa Matias, suwayin na ninyo kay dili jud mo magmahay. Ginsuwayan sad nako ang avocado shake ni wifey, lami sad. So, good job jud Matias Barbie. Tiyama na ito mga katibo, no? Pakato kami subong sa Carbon Market nga lapit lang gid sa USJR. Actually, ang nga Carbon Market, before sa ano ni sila sa Dodala ni sila, no? Last year sa nagkato kami diri. Pero subong, ari na di sila sa The Barracks. Door? The Barracks, maning tawag. Basta ari na di sila lapit sa USJR. Kag ang iyang style do ka food crawl na bala o kung sa bakulod pa do, ano siya do, basket bakulod na nga style, which is sa isa ka lugar, damo-damo kami makita ng mga pagkaon. Presa ni sa mga tunapang nga, mga lukos, barbecue, lechon, toslobuwa, kag kung ano-ano pagit, parehas na siyang gabukid-bukid ni nga, no, nga mix seafoods pagito. Pero subong yung adlaw, ang artista sa aton nga kalanon is ang toslobuwa. Kag dito yung mabakal sa Lois Toslobuwa, o nga 150 pesos lang, unlimited na pinagusto na kaon sang toslobuwa. Tapos may harap pagid ano, libre nga pulo kapuso. So perti na na siya ka ano no, ka kasulit no. Ang pagwapo pagid kay biskan pila ka muya kabilog nga makaon, okay lang. So pinagusto ka muya biskan 20 ka muda bag-o ka muwi basket, kaon ka mo din yung toslobuwa o. Oh. Tapos parisan nyo lang doon puso kag soft drinks. Wow! Grabe, gilupo kang agi mo. Tapos kung manol ka mo parehas sa akon, hindi ka balo magluto sa toslobuwa, pwede ka mo kapaluto sa madulong sa inyo. Tapos para matandaan nyo kung anong process, videohan nyo eh, kay para magdugang ka muya sang unlimited nga toslobuwa nila, kabalo na ka muya the next time nga magluto sang inyo nga own toslobuwa. Anyways, while kapaluto ko tayo sa toslobuwa, no, si wifey, nagbakal na diya sa aton nga, no, nga ipares ilang nga toslobuwa, which is ang ilang perte ka namit nga chorizo di Cebu, tapos pork barbecue pagid eh, para ga ano gid bala, ga compliment gid bala sa aton nga puso kag toslobuwa bala, tanawaman bala ang bouquet of beautiful and delicious nga mga barbecue, ho. Wow. May mahambal na naman daang ilang barbecue diri sa Cebu, puno ka ketchup. Okay lang Japon, kay manamit manan naman siya. Tapos nagdugang matano sang ano, sang pansit, kag tapos ano, Bicol Express para may arata do siding sidings blang kuyam-kuyamon bala samtang gakaon ta sang ilang puso kag ginasuso sa toslobuwa bala. So yun na, ma first bite na ta mga katibo, no, ipakita ko sa inyo kung paano nyo isuso ang inyo nga puso sa toslobuwa. Isuso, hindi gali isuso, do ipahid lang gali sa kilid gamukwa mga katibo, kay perte na nakanamit. Kag yun na, abe-abe, grabe ka namin. Kung maikumpara ko siya sa mga pagkaon nga natilawan nyo, do liver spread ang iya nga sabor mga katipon. Do ara liver spread bala nga gin, ano, nga gin gisa, saos kag bombay, kag sili. Pao, perti ka perfect. Natuwa bala si wifey ang iya nga reaksyon, ho. Do may problema siya nga gapiyong-piyong siya. Another one, be. Siyempre ako naman, hindi ko yung magpaperti, ha. Another bite, sang toslobuwa. Galalaway ko samtang ga voice over ko mga katibuan kay gakadumduman ko kung ano kanamit sang ilang atos lubuwa sa wala na kabalo ang toslobuwa brain sa kuno sang baboy or utok na sa maboy mga katibuan. Tapos isimpre gisahon mo to sa ahos bumbay kag sili butangan gamay nga patis kag dumayara to sila do special sauce tong do ano blado do light siya blang nga color nga do langgaw man pero
nandito ko no special sauce to ko no kung si Lapia magambalya. Tapos parisan mo doon sang ilang agin sugba nga ano nga chorizo di si Bokag pork barbecue nga puno ka ketchup. Paha perte ka sampat. Tapos pansit, tapos Bicol Express. Sas. Na aro. Nan grabe nga usa nga. Biskan damo pa niya nga higot-higot kya kwa niya Japon niya. Usango niya sta maurot kya. So mo na itong mga katibo no, yari ta karon sa one of our favorites na kananaan diri sa Cebu City, ang Ikits Food House. Since 2016, basta mag-crave mi sa pochero no, kay diri jud mi mga on sa ano sa Ikits Food House, kay aside nga grabe kalami ang ilahang pochero diri, daghan pa jud kay pilian nga mga sudan parehan ni oh, nukos, fried chicken, inununan, gulay, bula-bula, and many more. Basta lunchtime, gani mga katibo, no? Kay murag festa na diri sa Ikits Food House. Pero niari mi mga around 10:30 pa sa buntag kay para sayo pa mi kay naa pa mi shoot taod-taod sa Bizduck Stories by T-Bone. So kung wala pa mo ka-follow sa mong page mga katibo, no? Nga Bizduck Stories by T-Bone, please follow us kay daghan mi buhaton nga mga nindot nga relatable short stories. Anyway, mubalik ta diri sa atong food trip karong adlawa mga katibo, no? And as you can see, daghan jud kaayoy pinilian nga mga pagkaon diri. Pero ang pinakasikat diri o ginabalik-balikan nga sud ano kay ang ilahang pochero di Cebu. Diri ra ko sure no kung pila ka kilo nga baka ang ilang mahurot diri sa usa ka adlaw, pero for sure daghan jud kay daghan baya kayo mga on diri, especially lunch time. Wa ko kasuway gabi diri no or kanang hapon, pero basta lunch time gani sas urag festa ka daghan ng mga tao diri. And aside di ay sa pochero nga ato gi-order, nag-order sad ta sa ilang inununa na isda. So mo na to, mo video-video sa takadiyot no para makita ninyo kung unsa kalami ug unsa kagwapa ang ilang mga puchero diri. Nan, muyog-uyog sa kahumok na. And yari na, ma first bite ta mga katibo no. And syempre, kuha sa tagdaghan nga unod. Nya, butangan na to sa atong ibuhat nga sausawan na naituyo, suka ug daghan nga sili. And syempre, ato paliguan yun no para lami yun sa kaayo ba. Butangan gamay nga sa baw. And yari na, ma first bite ta mga katibo no. Habi-habi! Wow. Grabe jud ka humok sa ilang unod no. Motunaw si mong baba. Nya mo sayo-sayo ang mga flavors no, ang sabaw, ang unod sa baka, ang tuyo, suka, sili. Na. Grabe jud kalami oy. Nya si wifey na sad no. And syempre, ang iyang ano, iyang first bite kay ang ilang unun-una na isda. Yan butangan sang unod, nya sabaw, kamatis ug sibuyas. And syempre. Kaon na din siya. Grabe yun yung reaction, no? Murag na kuratan, and at the same time, murag disbelief na look ba? Di siya katuong ano nga, lami yun daw kaayos yung ilang ano diri, ilang inununan. And syempre, suyan sa niya, no? Ang ilahang ano, alang puchero diri. Di yun na pwede nga, di siya musuway sang puchero, no? Kaya maud yun yung pinakalami diri sa ano, sa Ikits Food House. Iagibutangan o gamay nga ginamos, and another bite, of course. Na, grabe dyan. Lami dyan kaayo, no? Wa pa dyan ko kasuway nga na ginamos, no? So, ako dyan suwayan, sad. Para mahibawaan sad na to nga, no? Ginaparis ang ginamos sa puchero. Abi. Wow. Dili dyan ako ma-explain, no? Kung unsay difference, pero murag nihatag sa gamay na richness sa sabor sa, ano, sa unod sa baka. And syempre, akod sa suwayan kining ano, inununan ho, kay ganina pa ko nagsigiglaway ani niya. Syempre, ato sa paliguan sa tong sausawan nga special sausawan ako gibuhat. Wow. Perfect jud tanan oy. Dili jud ka magmahay if mukaong ka diri sa Ikits Food House kay grabe jud sa kalami. And halos tanan ako nga mga lodi no kay gi-vlog na ning Ikits Food House si Chewy Show, si Stanley on the media, and most recently ang lodi jud sa tanan si Bite King. Anyways, mobalik ta diri sa atong gikaon mga katibo no. Kay mo last bite na kita, kay mo shot pa ta taod-taod sa atong Best Duck Stories by T-Bone. Wow. Save the best for last jud, ang kanang pinakalami jud nga part sa baka na naitambok nga gamay ba. And yari na, pag humana mo kaon dito sa Ikits Food House, nagdiretso na mini dayon sa among apartment to shoot our second and third content. And by the way mga katibon, we are still looking for talents here in Cebu, specifically
ang female talents 20 to 35 years old with pleasing personality. Nangita mi no para pang leading ano ba nga mga roles gani, pwede sad ka ng maldita or any roles na inyong ganahan, pwede jud mo ka-appeal diri sa Bizdoc Stories by Tibon. Ang nakapuwa og kalo mga katibon kay si Glent na siya, ang Joshua Garcia sa T Padilla, and katong ihang pares no kay si ano si Natalia K, ang Bea Alonso sang Labangon. Sas, grabe dyan. Nya katong kataas na buhok nga lalaki kay si Lodi Tristan. And again mga katibon, if you love acting and if you are interested to join Bizdoc Stories by Tibon, please search our page. Again, Bizdoc Stories by Tibon. Follow us and send us a message there. Please send us a video of you stating your name, your age, taga-asa ka, and ngano ganahan ka mo appeal sa Bizdoc Stories by Tibon. Sa tanang naka-follow na, kag sa tanang naka-send na sa ilahang video message, salamat jud sa inyong tanan. So mao na ito mga katibon, no? Since it is the weekend, nag-plan mi ni wifey nga mag-date-date sa usa ka nindot, lami ang pagkaon og chill na lugar. So nag-search mi, no? And nakita na mo ni ang Kubo Restaurant Plus Bar nga located sa IT Park, Cebu. Anyways, grabe na jud mi ka-excited, no? Kaya ako nabasahan nga ilahang grilled kawa, gisado lokal og pork sinigang, grabe daw kalami diri. So nakaingon jud ko nga, abi-abi. At ito og Kubo Restaurant Plus Bar. Ugsuwayan ang ilahang mga lami nga mga pagkaon, be. Anyways, mga katibon, laglaag sa Tadrino. And as you can see, kanindot ang lugar diri. If sa taas mo plaster, makita dyan ninyo ang mga nindot og high-rise building diri sa IT Park, Cebu. So, mara ito mga katibon, no? Nag-order na misang atong food trip karong adlawa, kaya medyo gutom naman gamay. And yari na, niabot ng aton nga mga orders, no? And first, jud, ang ilahang grilled kawa na nai-grilled chicken, grilled pork chop, o beef patties. Nya, niabot sad ang grabe kalami nga gisado lokal o pork sinigang. Nag-order sad ta ang ilahang flatbread na 3 cheese and truffle flavor. So, muna ito mga katibo, no? Magkuha na ta sa atong rice kay mo first bite na ta daod-taod. Ato, jud, gidaghan na itong rice kay lami biyang sudan karong adlawa. And yari na, nagkuha na kita sa ilahang beef patty or burger stick and gibutang sa on top of rice. And yari na, abi, ma first bite na ta, be? Grabe ka humok sa ilang beef patty diri mga katibo, no? Nya ang gravy on top kay mo complement sa smokiness na flavors ang patty. Nya diri na sad ta kang wifey's favorite ang ilahang gisado lokal. Kining gisado lokal, no, basta birthday, fiesta or any occasion, present yun ni ang gisado lokal. Mao dyan ay rason nga favorite yun ni kaayo ni wifey, no? And eventually, na-favorite na sa ninako. And speaking of favorite, ato na sad i-try ang ilahang pork sinigang. Kining sinigang, no, kay murag mao dyan yung pinaka-comfort food sa tanang Pinoy. Ang iyahang sour na soup, pork, veggies, sas! Grabe dyan na kalami, no? Nya imuha pang i-pair sa bag-ong lunag nga, ano, nga humay? Na! Makaingon jud ka og lami aani oy, especially kadang pork, grabe ka humok, mga ing-ani ba. Wow, melts in your mouth ang ilahang pork diri mga katipo, no. Nya ang cuts ang pork kay belly, so itchak to good, kanang naitaba, naiunod, perfect jud siya kanang pangsinigang nga cut pa. And speaking of perfect, si wifey na sad ang mo try sang ilahang strawberry shake na naay Yakult on top. Abebe. Wow, nakasmile jud si wifey da. Nya na curious jud mi ani sang ano no sang strawberry shake na naay Yakult on top, kay murag lahi sad siya nga style ba nga gibutangan lang siya Yakult. Nya ikaw sad ang magbuot kung unsa kadaghan nga Yakult imo gibutang. Pwede sad nimo hot don, pwede sad nimo nga tung-on ra. And in fairness no, lami jud sa tinuod mga katipon. So next time if mo ari me, mag-order jud ko ato balik sang ano sang strawberry shake with Yakult. And yari na, si wifey na sad be? Wow. Ganahan jud si wifey sa ilahang grilled chicken diri. Actually, tanan sad, ang ilahang grilled chicken o grilled pork was marinated perfectly. Lami jud siya kaayo. Lami siya i-pair, no? I-pair sa kanang rice. Nya, nasad sila yung kanang murag sausawan, nga suka o sili. So murag fiesta like if mo order ka sa ilahang grilled kawa. So definitely, it is a must try if mo ari mo diri sa Kubo Restaurant
Plus Bar. And by the way, mga katibon, usasad sa among mga reason nga no ni Arime diri sa Kubo Restaurant Plus Bar is ang ilahang soloist. Nindot jud kanay live music, no? If mukaon ka, mo chill, and especially if kanang mo date-date ka sa imong loved ones. And while magtanaw ko sa soloist, nagtanaw sad ko diri sa ilahang mga mixed drinks, o kailingaw kayo tanawon ang mga bartenders diri if mo mix sila sa mga drinks. So mo na ito mga katibo, no? Uwan-uwa na sad. So kaybo na ba yatanan nga kung basta mag-uwan gani, lami jud og higop sang sabaw. So nag-search-search mi sa Facebook and may nakita mi nga Osaka restaurant nag-serve sang authentic, kagrabi kalami, na kanse. Actually mga katibo, no? Daghanis la og branch pero dreamy ni Are sa Park Mall, Mandawi City, Cebu. Kagdrita mga on karon sa Coles, kanse. Actually mga katibon, naasad din sila branch sa Northeast Cario Street, no? Pero since na may paliton diri sa Park Mall, so diri na lang sad ni mga on sa ilahang Park Mall branch. So mo ano to mga katibon, no? Excited jud ni kaayo nga suwayan ang ilahang kanse diri kay daghan kong nabasahan na review nga authentic jud daw kaayo ang ilahang kanse diri. Because as a bakulod nun, grabe jud mi mag-critic, no, sa kanse kay mao jud ang among specialty dito uban sa ano sa Bacolod's Chicken and Asan. Anyways, niabot ng among mga gi-order mga katibo, no? So ni-order ta sang kanse, of course di yun na mawa. And of course nag-order sa ta sang ilahang crispy pork knuckles, another utok, and then chicharong bulaklak, kanse flakes o boneless bangus. Wow! Power na sa datong food trip karong adlawa na tanawa ang utok sa kanse mga katibo, no? Sas! Nya, kininasad ang unod ho. Grabe dyan nakahumok mga katibo, no? Muuyog-uyog dyan asa sa kahumok. Na, mga tulo na sad siguro ka rice ang atong mahurot in today's video mga katibo, no? Kay aside sa kanse, lami sad ang uba na ito gagi-order. Especially kining crispy pork knuckles. Probably, this is gonna be my new favorite kay pinak-crispy pata nga style ba? Enya rin na, maudyo na itong i-first bite karong adlawa, no? Abe! Grabe jud siya ka crispy mga katibo, no. Tinuo jud ni ay ang iyang pangana crispy pork knuckles. Another bite be. Sas. Grabe kalami. Especially kung gidip ni mo sa iyang ano suka na halang kayo. Suka sili siguro tong tawag special sauce. And speaking of special, kini na oh. Ang special ka grabe kalami nga kanse of Coles kanse. And syempre, ato gud ibutang ang unod, no. Nabutan nga natong og sabaw nga gamay on top of rice. And second bite na tabi. Abe. Authentic jud siya mga katibo, no. Again, I'm from Bacolod City. And one of our specialties in Bacolod City is kanse jud. Kagkining kanse, sang Coles kanse. Makainyon jud ko na grabe jud siya kalami. And very authentic jud. Sas! Grabe! It's good to know na naay authentic kanse diri sa Cebu. But moving on ta mga katibo, no, and ato nasad suwayan ang ilahang chicharong bulaklak or ginabot. Ang ganahan ko diri silang ginabot mga katibo, no, kay baga kayo and lami siya kaayo ipare sa rice. And speaking of lami, kini na oh, ang utok sa kanse or ang bone marrow. Awa oh, sas! Grabe, mag-uyog-uyog oh. Buttery, salty na flavors ang utok, no? Abe. Wow. Walang ka-effort. Oy, kay matunaw ra sa imong bibig. Sas! And yari na sad, ang ilahang kanse flakes. Actually, mga katibon, mao jud ni giari ni wifey, no? Okay. Ganahan jud ni siya sa mga flakes, mga beef flakes. Basta ipares gani sa rice, ganahan jud na si wifey. And in fairness, lami sad sa ilahang kanse flakes diri, no? Kanang giluto nga unod sa kanse, niya ilang giprito nga gigagmay-gagmay. Na, grabe nga idea, no? And karon, kininasad ang ilahang boneless bangoso. And syempre, ato jud gikuha ang tiyan, no? And ato ra gito nga para naasad si wifey, no? Gibutan nga nato sa ilahang suka sili. And abe. Another bite, abe. Syempre, lami jud siya. Kay kining bangus, no, usad yun ni sa mga ganahan na mo ni wifey basta mag-food trip mi. And speaking of wifey, ang iyahang gisawayan kay ang mga fruit shake ng
nga amo gi-order. So ang first dyan niya gisuway yan kay ang mango fruit shake. Then the second one is cucumber fruit shake. Actually among favorite no kay kining cucumber fruit shake kay ni balance ang flavor sa tanan among gikaon nga fried, especially kaning chicharong bulaklak. Then gatong ano kanang crispy pork knuckles. Dili gyud ko sure no kung kanang cucumber fruit shake batong iyang pangan, kanang mangutana ra mo kanang naay cucumber kay lami jud siya kaayo mga katibon, in fairness sa ilaha diri. And I will definitely recommend sa tanang mga Ilonggo diri sa Cebu, no? Mga taga Bacolod, mga taga Iloilo, or even mga taga Manila or mga taga diri sa Cebu. If ganahan mong makaon sang usa ka authentic nga kanse diri sa Cebu, you should definitely try ang Coles kanse. Kay dili jud mo magmahay, no? Kay grabe jud siya kalami. Awa kung unsa kadaghan ang mo nakuha nga utok sa ilang kanse, oh. Sas, grabe jud ana kalami, especially na isabaw. So morning buhat to ni wifi, oh. Abi. To tell you honestly mga katibo, no, lisod jud i-explain kung unsay sabor sa ano, no, sa utok sang kansi. Pero my best comparison would be butter. Kanay butter na naibutangan mo gamay nga asin og pepper, nga ibutang si mong baba nyo matunaw na pares ani, oh, na isuka og sili. Sas, grabe. So mo na to mga katibo, no, padoong kami karon sa usa ka kananan nga paborito na sang tibuok na Cebu, ang Baklays, Larangan, and Kandingan. And they are located at Cube Food Hub diri sa Talisay City, Cebu. Pero if di pa mo katuod ani, just go to your Google Maps, type in Cube Talisay Food Village, and just follow the direction there. Anyways, always dyan may mag-visit diri, no? Kay grabe dyan namo ka-favorite ang ilahang kalderita nga kanding o linarang isda diri. But in today's video, yung mga katibo, no, lahi ang reason nga no ni Arita diri. Nakita magud nako sa Facebook nga nagluto di sila sang adobo nga ano, adobo nga kanding o lechon kawali. Wow. So pagkita nako nakaingon jud ko nga, abi. Mabisita sa tubalik sa Baklays, Larangan, and Kandingan. And suwayan ang ilahang mga bag-o sa ilang mga menu, be. So while gahuwatas ang aton nga mga gi-order, magbidyo-bidyo sa ate diri, no? Kay para matakamsan mo, no? Kiniho, ang ilang nga puchero diri, ho. Sus! Lami sad ni kaayo mga katibon. Especially, kining higanti og XL nila nga tuna pa nga. Amo pa nigi pre-order mga katibon, no? Kay ang ilahang available diri, either it's medium and large ra. So if ganahan mo mga on sa ilang XL or higanti nga tuna pa nga, message them in advance. So mo na to, mag-video-video na ta kung unsa nila giluto ang ilahang lechon kawali diri. And as you can see, ganina mga katibo, no, ilagi butangan og tubig para mo crispy pa jud ang panit, no, na makaupat na sa taka rice ani. Ako gani giplano karon kay mag-order ko og mais, dili na sad humay kay daghan jud mo comment nga lami jud daw iparis ang mais sa mga sud-an diri sa Cebu. So sige, pagbigyan na to inyong mga comment, no, kag mga unta og mais karong adlawa. Kagini na ang atong ginahuwat, no, kining ilahang giadobo nga kanding. Kining leg part ni siya mga katibo, no. So mo yun yung pinakalami sa tanan. Actually mga katibo, wala pa jud mi kasuway ni wifey sang ing-aning style nga luto sa kanding, no. Kay usually either kaldereta or papaita na ramagod ng luto sa kanding. So pagkita na ko naslay ano diri adobo nga kanding or fried kanding, sas grabe jud akong gidali-dali, oy. Pag mata na ko diretso mig drive diri. And yari na mga katibo, niabot ng atong mga gi-order, no. So first jud ang ato ang higante nga tuna pa nga, and of course ang ilahang giadobo nga kanding. And para power ang atong food trip, nag-order sa taas ang ilahang puchero. And of course, ang ilahang giadobo nga baboy or lechon kawali. And yari na, di nyo na pwede nga wala tayo sa usawa, no? Kay daghan kayo ilang lamas diri. And ari ho mga katibon, ho, ipakita na mo sa inyo, ho, kung unsa kadako ang ilahang higante na tuna pa nga diri. And of course, mag-video-video sa taas ang ilahang grabe kahumok and super crispy na lechon kawali and giadobo na kanding. And yari na, mo first bite na taas ang ilahang lechon kawali mga katibo, no? Abe. Grabe ka crispy sang ilahang panit, no? Nya ang unod, grabe ka humok.
sauce. Mao jud ang pinaka perfect combination, no? Crispy nga panit ug humok nga unod. And speaking of perfect combination, butangan na tong lamas and yari na. Second bite. Mm. Mosayo-sayo jud ang flavor sa atong ba-ba mga katibo, no? Especially kanang lamas na ay kamatis ug sibuyas Bombay na puti. Na makaingon jud kag perfect. And yari na, ang ilahan na sad na giadobo nga kanding or fried kanding. Mm. Wow. Siyempre, ato sad gibutangan sang lamas, no? Yan ay toyo, suka, og sili. Para another perfect combination na sad. And my beautiful face says it all, mga katibon. Grabe jud sa kalami, grabe ka humok, and grabe ka crispy ang outer nga unod, no, sang ilahang gi prito or gi adobo nga kanding. Inya rin nasad ho ang grabe ka dako na unod sa ilahang ano pochero de Cebu. And of course di na to pagkalimtan ang sabaw, no, kay mao mo dyan ay essence sa pochero. And awa mga katibo, no, kung unsa nasad ka humok sang unod sang ilahang pochero dire, oh, sas walang ka effort oy. And para mas lami atong kumton be. Mm. Wow. Lami sad ang mais di ay mga katibo, no, pero dili jud ko kaano kanang ka-explain sa difference i-compare sa humay. Kanang humay medyo sweeter siya sa mais, no, pero I know nga kanang mais much healthier na siya i-compare sa humay. Pero if papiliun ko, humay gyapon ko. Okay, mauman na mo na andan dito sa Bacolod. Anyways, balik to sa ato gikaon mga katibo, no, and amo na gisuwayan or gisuwayan na ni wifey ang grabe ka dako, grabe ka lami, and grabe ka higanti and XL and forever, forever more nila na tuna pa nga. Dili na nako pag-explain, oy, kay kanang tuna pa nga. Self-explanatory na malanggod na siya. Basta perfect ang pagluto, fresh, lami kayo ilagipahin nga sauce. Everything is perfect here sa Baclays, Larangan, and Kandingan. And I would recommend sa tanang among mga followers, no, among mga viewers na if ever ari mo diri sa Cebu, don't forget to visit ang Baclays, Larangan, and Kandingan. So mo na ito mga katibo, no? Karong adlawa, padawang mi sa grabe kasikat and well-recommended na kananan diri sa Cebu, ang Matias Barbecue. And they are located at AS Fortuna Street, Mandaue City. Kini nga kanana, no, kay dugay na jud mi nagplan ani magkaon diri ni wifey, pero for some reason ever since nagpuyo mi diri sa Cebu, wala jud mi kasuway. And finally karong adlawa makasuway na jud mi. Anyways, niabot na mi diri mga katibo, no, and as you can see grabe na jud kadaghan ang tao diri. Niabot mi siguro mga around 11:15 in the morning, pero daghan na jud og tao, oy, may ragani kay nakakita pa mi og bakante na lamisa. So mo na to. In today's video, ang atong budget kay 500 peso ra. And tanawon na to kung unsay mapalit na to sa ing ana na budget, no? And while nga nangita ta diri sa atong kananon, mag-video-video sa ta diri sa ilagi barbecue. Na sila mga chorizo, pork barbecue, paa, pecho, atay, batikon, and many more. Pero karong adlawa mga katibo, no, magpalit lata sa atong mga favorites. First jod, siyempre ang chorizo de Cebu, di dyan na mawa. Nya since taga Bacolod ta, magpalit ta og ano kanang chicken and asal nya paara na part nya magpalit sad ta sang ilahang pork barbecue diri, no, kay murag mao ning pinakasikat diri sa ano sa Matias Barbecue. Wala na mi ganik order sa ilang ano liempo, pero sure jud ko nga grabe jud din siguro kalami, no, pero wala naman nadala sa budget. So moro to ato gi order sa, pero for sure sunod mo order jud mi ato sa ilang liempo, no, kay murag lami kay ito tanan. And speaking sa lami kayo stanan, mobalhin tabi kay murag gigutom na kung sige video-video dito sa ilang barbecue place. And dito na balhin, no, sa ilang puso area na sad kining puso sa Tinud Anayra. Wala jud ko kay buo nga dili jud din siya dapat di ay dugmukon, but since nagbuhat-buhat man mi og video kay hebo na ko ron. So salamat jud sa tanan nga ni comment. So mo na to, aside sa ilang mga barbecue diri na sad sila ay dugo-dugo og ang ilang grabe kasikat na balbakwa. Na ako'y nakita sa isa ka Facebook post nga nangutan na kung asa daw ang pinakalami nga balbakwa diri sa Cebu. Daghan jud ang nitag na ang balbakwa daw sang Matias maunang pinakalami sa tanan. Wow, grabe. So pagkita to nako sa post, nakaingon jud ko nga, abe, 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 abe,
abi-api. So ayan sad nato ang balbakwa sa Matias pe. Anyways, niabot ng atong mga gi-order mga katibo no. And ni-order sa tadi ay isang ilahang Dorian shake og avocado shake. And ang shake judi ay ang pinakadakong minus sa atong 500 pesos nga budget no. Pero okay ra, kay lami man jud daw kaayo ang ilahang shake dire. So yari na mga katibon mo first bite na tano and atong suwayan ang ilang balbakwa be. Lahi lang siya nga color sa ubang balbakwa pero lami sad siya in fairness no. And syempre ato na ablihan ang atong puso. And again, dili siya nato dugmukon kay basin kasabana sa tasatang comment section ba. And yari na mga katibon, kaning mauna jud ning official first bite no, kag chorizo atong first jud nga suwayan dere. Abi. As always, lami jud ang chorizo di Cebu no, especially kanang giasal lahi jud. And of course, uyan sa nato ang ilang grabe kasi cut na pork barbecue. Ato sa paliguan sa atong sawsawa no. And of course, grabe jud kalami no. Basta pork gani, nya barbecue, sas. Yan ang gipaliguan sa atong sawsawan na wa na champion na kayo. And speaking of champion, si wifey na sa nang masuway sa ilahang ano, chicken in a sal, paan apart. Another bite be. Siyempre, lami jud ka ayo. Okay, nakapiyong-piyong man si wifey. Once magpiyong-piyong na gani si wifey, lami jud na kaayo sang pagkaon nya para musamot ang kalami, isaw-saw sa atong gibuhat nga sawsawa no. Wow. Murag lami jud na kaayo sa ilang chicken in a sal oh. Suwayan sa nato taod-taod be. Pero ari sa taas sa balbakwa no, kay lami dyan yung balbakwa basta kainulan. Abi, another bite sa balbakwa be. Grabe dyan ka humok katong ano no, katong panit sa baka no. Kay matunaw dyan si imong ba-ba. Nya ato parisan sa puso. Makaingon ra dyan kag. Perfect. And another one be. On top of puso be. Abi. Sas. Kasabot ako nga no, grabe jud kasikat ang Matias Barbecue diri sa Cebu no. Kay so far, lami jud tanan ang ilahang mga pagkaon diri. And in fairness, sa ilahang chicken inasal no, chicken inasal na paang apart, lami jud siya. Well marinated, intacto ang pagluto, and one of the best diri sa Cebu. And speaking of one of the best, ang ilahang durian shake diri mga katibon is for sure a must try. Not too sweet, and masaboran jud nimo ang durian nga flavor. And to be honest, I really enjoy that durian shake. So far, mao jud ning pinakalami na nasuwayan ako diri sa Cebu. And sa tanang mga durian lovers diya, if duol ra mo diri sa Matias, suwayin na ninyo kay dili jud mo magmahay. Ginsuwayan sad nako ang avocado shake ni wifey, lami sad. So, good job jud Matias Barbecue. And ang among bill diay mga katibon is only 486 pesos.